issue sa masa. Medyo natay gamay problema sa to ang technical side, natay ginakuan karon ginaapas. But anyway, good morning sa tanan nato mga sukis kanginan, tanan nato mga suking tigpalubay dinhi sa programang issue sa masa sa 90.7 Love Radio. Daghan ta mga igalag hatagan og pagtagad karog buntaga mga bahay tungod kay naay ingno nato og mga kuan kining daghang issue ato ang hisgutan. Medyo ang ato ang kuan ani ag ato ang sound effects sa DJ Sweetheart maoy nahanaw man ambot unsa kay problema ani ni nangikalit raman og kamising ang ato ang mga kuan na 0-0 man gyud DJ Sweetheart unsa kahay problema ani gitukob siguro sa bukunawa siguro ni. But anyway, kumusta mga suki nato sa kanginan to mga suking tigpalubay sa gapong gabi na hinaot nga na kumusta man panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi samtang mag-uban ta mga higala gikan ini mga oras ngadto sa oras sa alas 9 karon gabuntaga alang siyempre sa mga balita, impormasyon, mga katikaran ato ang mga higala nga pagkaban-an ato ang pagasawan dinhi sa ato aga panagkuyog sa programang issue sa masa. Pipila mga higala sa ato ang mga isgutanan kaning istorya nga planong charity boxing match kuno maoy tubag mga higala ni General Nicolas Torre ngadto kang Davao City Mayor o Acting Mayor Basti Duterte labot sa giingong pagpanghagad sa mayor ngadto sa PNP chief. Apilon po nato mga higala sa paghisgot ang istorya nga Pangulong BBM gisaway tungod sa pag-uyo ni ini nga wala na'y tarif ang mga US goods nga mosulod sa nasod Pilipinas samtang ang mga goods gikan sa Pilipinas kung mosulod sa US 19% mga kaigsuunan kuno ang ipatuman mga higala. Ayan, dako-dako na nga hisgutanan tungod kay bisan ang iyahang igsuon nga si Senadora Amy Marcos nakasaway. Pilipino 19% tax, Amerikano 0% tax. Aba. Samtang legal ug political expert Romulo Macalintal na mahayag nga disqualified nga molingkod isip third nominee ang asawa ni Speaker Martin Romualdez nga si Yeda Romualdez sa Kongreso tungod kay nasupak niini ang probisyon sa Batakang Balaod og 142.7 bilyones insertion sa Senado. Gipahid ngadto kang Chis Escudero. Wala kuno masayod ang Pangulo sa naisgutang insertion sa budget mga higala. Aba, giunsa da ini pagpirmas Pangulo ang gaa mga higala? Nagpiyong siguro. Og US President Donald Trump dili manghilabot. Kung mosimang ang nasod Pilipinas sa iyahang naandan kung traditional allies sama sa pakig-cooperate, pakig-negotiate ngadto sa ubang nasod sama sa China sa natad sa negosyo o gitawag natog independent foreign policy. Apilo nato mga higala po sa paghisgot ang ikatulong bagyo. Gilusak na gutag bagyo ani. Ikatulong bagyo nining bulan lamang sa Hulyo gikabalak ang mahimugso na saba sulod sa PARC o na Philippine Area of Responsibility. Kining tanan mga higala mao'y magalangkob sa tuaga panagkuyog dinhi sa programang issue sa masa. So paki-like and share lang sa tuang kining programa ngadto sa tuaga mga peers and friends aron nga mas masabta nila, mas ma-inform sila sa mga panghitabo nga to ang mga higalang ginatukbil dinhi sa to ang 2 ka oras nga programang issue sa masa. I-check niyo orasan doon na 58 minutos ang kalabay human ang alas 6 sa buntag og pasupot lang mo sa inyo nga mga kining mensahe
inyuhang mga gitawag na to greetings, mga comments sa ato ang Facebook Live ang issue sa masa June Bersamin. So nawala gyud DJ Sweetheart ang ato adering sound effects ambot unsa ning hitabo na buramag nakurap sa ato apa ang corruption mga higala di lang di ay karon sa gobyerno pati di ay computer DJ Sweetheart pwede di ay ta makurap na apoy corruption wa ta masayod ang nagtudlo mga higala sa mga Pilipino mahimong kurap kining computer pero niingon sila nga ang pagkakurap sa mga Pilipino diyon kaniadto pa man wa pa mausong computer makinilya pa ang makinilya bay tawag kanang typewriter maupay uso kurap ng daan ang mga Pilipino wa na gyud diri DJ Sweetheart sa tuang stinger burag na total erasement ata ang kuan kining gitawag nato og ato ang mga kuan kining stinger di nagyud ma-open bisag unsaon na to diri og kuan kining kuti-kuti DJ Sweetheart maglisod na gyud ta ambot ngano ni but anyway tuloy ato ang may galaga misyon tungod kay lingaw ang mga isyu nga to ang isgutan karong buntaga mga igala dinhi sa programang issue sa masa sa mga usapa i-check ang inyuhang mga orasan doon na mga higala or untop ng alas 7 sa buntag now nindot ang istorya ani karon kay wala balibari mga higala ang pagpanghagad ni acting Davao City Mayor Basti Duterte ngadto kang PNP Chief General Torre anang istoryang sumbagay magoy pagpanghagad ko si Mayor Basti mga higala aning ato ang PNP Chief nga sumbagayon na lang kay ningon man naglagot man mga higala si Mayor Basti sa kining istorya nga dili na lang daw mga higala sa mukon mag political reconciliation na lang so mo tong bura mga higala og tan-aw ni Mayor Basti after sa imuhang gihimo mora na imong giistorya mura man kag nakaminos ka mo tong naabot sa punto nga naay istorya nga gihagad sa ato ang mayor diri sa Davao City si PNP Chief General Torre nindot ni nga match 55 years old versus 37 years old pila pug ka high reach mas taas og reach si Koan si General Torre kay daghan man kay nagtalinpi nga nakolekta dili reach nga kanang abot rich mga higala kanang kadatuon. Matod pa ni General Nicolas Torre, pwede daw sila magboxing mga higala for a cause. Dito daw sakto-sakto karong Domingo. Dito mga kaigsunan sa kining Aranita ko agaray. Sureball daw si General Torre, daghan mga higalag mananaw anang naisgutang boxing match. Sobra pa siguro daw na kang Manny Pacquiao. Most awaited boxing match mga kaigsunan. Kay kini mga higalang ang ato ang PNP chief. Niingon siya nga sakto-sakto gyud na. Kay naay daghang na igo sa bagyo. At least makakuanta. Makatigom-tigom tag pundo. Himuon na tong charity ang ato ang boxing match na to. Mayor Basti Duterte. Pastilan. Daghan na siguro mananaw ani no? Para sa isang charity boxing match, we can do it on Sunday sa Araneta. Actually, pwede. Seriously, it's okay. Maganda yung pang charity, at least makatulong kami ni Mayor Basti sa ating mga nakababayan sa Salanta, ang proceeds nung kung ano man ang, sigurado maraming manonood dyan eh. So, we can do a charity boxing match, maybe 12 rounds in Araneta Coliseum in this coming Sunday. Pwede. 12 rounds pa daw,
Karon mga higalang Domingo, no? Ambot nagpractice na ba ka si Mayor Basti? Pero naggo ra ba kay kumo si Mayor Basti? Ang gipraktisan ni General Torre kay firing man. Pero nindot na. Sa inyong tanaw, unsa ka na? Okay, daghaman daw nga igo mga higalas baha. Mag-raise og fund pinaagi sa usa ka boxing match tali ni General Torre og ni Mayor Basti Duterte mga higala. Aligriha ka ani no? Unya ningon rabas General Torre, despite siyang edad 12 rounds. Nako, musamot yun nagkaguba ng naong ni General Torre og maigos kinumo ni Mayor Basti nga dagko kayo. Murag yun siya gilusak yun og alho. Pahita no. Unya di ba ni dako kay tao po ni General Torre niya si Mayor Basti kay mistiso man eh. May kaliwat maning German mo ning dakong tao. Ang kinumo ani sus dagko kayo niya murag kuan ba ani kanang hilig og sports mga higala. Hilig og sports so ato pa praktisado murag naga-gym man po ni. Okay. Wa man mga higala mo dako ang tiyan. Mailham na namang tao nga wala mag-gym. Okay, ang structure mga higala sa lawas. O di yung kakakita o kanang magliso-liso. Wa mag-gym pero kanang naga-gym. Magliso-liso ang lawas mga higala o ang mga bukton. O niya kuana kana bang taas og stamina basta naga-gym mga higala. Pero kung sa baya implication ini sa kadaghan mga higala sa problema nga why nahimo ang ato ang gobyerno tagaan lang nato mga kaigsuonan og istorya nga kanang joke man ni actually joke man ni actually kay kung imuha mga higalang kuanon no kana bang usa-usahon og kining analyze ang ilahang mga istorya imposible mo to expression raman to siguro ni Mayor Basti out of his frustration mga higala ngadto sa gobyerno particularmente na sa mga opisyalis like General Torre no ang kang General Torre joke kay kabalo magyud siya og tinud-on gyud nga magboxing sila 12 rounds. Sus Ginoo ko, may makakaya siya bisag 3 rounds lang, bisan pa siya general siya. Bisan pag nag-exercise siya. Di basta-basta ng stamina ng magkuan ka. Ay, ang requirement sa stamina nimo anang magboxing ka. Unya mo demand pagyud ka og kanang 12 rounds. Sus Ginoo ko, sa uyab gani maglisod man gani ka og 1 round. Maglisod man ganig 1 round sa uyab lang. Kana na hino mag 12 rounds ka sa boxing nga grabing ambot po no? Ngano sa uyab. Maglisod man og sobrag 1 round. Kana si Manny Pacquiao ba? Bisan pag 24 rounds kaya nang Manny Pacquiao. Sa iya pangidaron nga 46 kaya. Kaya na ni Pacquiao pero luya-luya na gyud siya diha. Pero og sa uyab na nimo iengkwentro si Manny Pacquiao ambot lang makakuha nag 2 rounds mga higala. Muingon na lang na siguro si Manny Pacquiao i-draw ta na lang ni. Draw na lang. Draw na lang kay di na gyud mantoy. Di na makaya. Mura na pugkog naigo sa kuan kanang 1-2 combination o uppercut. Mura na kog naigo anang 1-2 combination. Di na ko makatindog. Magkurog-kurog na ang tuhod. Manarapog to alya. Pastilan. Murag katong konsihal mga higala nga nadakpan. Katong na-viral karon. Nagkurog-kurog ang tuhod. Nadakpan to sa motel. Pastilan paita. Pero, ambot, no? Ngano? Ang mga doktor siguro maka-explain. Ngano kaning mga boksingero muabot og 12 rounds binukbok ay mga higala tinulakay dagan-dagan, naapay ka na mga sidestep, kapoy kaayo mga kaigsuunan na ng trabaho.
Walay segundo nga di ka mo mulihok jud ka kanunay kay di ka mulihok, may mo ka pansimbag dito ibabaw sa luna. So mulihok ka. Mo nang perting kapuyag yun mga kaigsuunan. No? Ang kining gitawag nato og boxing. Ha? Pero maabot sila 12 rounds. Diba? Engineer Dante. Oh, imuha ra barong bagyo mo ay gibasol. Kay grabe gud daw kay bagyong Dante. Anyway, ato ni mga higala unyang balikan ha. 12 rounds agaray. Pero sa uyab, usara ka round, wala na, tiki una mga higala. Balik ta, taon-taon duman lamang pipila ka mga pahinumdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers.
subject to the regular tax rate at the comfort of your homes using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit. Issue sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Alright, balik tayo gala din sa taparekuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang alas 7:16 na sa buntag, lingaw nga to ang mga kaigsuunan karon. Labot ani mga igalang kuan, issue sa kining sumbagay. Samtang ang ato ang mga kaigsuunan nabutang karon sa kanang dako mga higalang hagit na puts kinabuhi tungod aning mga pagbaha. Naghambin mga higala og problema, no, nangaguba ang ilang kabtangan, ang uban wa makatrabaho, ang ubang negosyo na wash out, no, tungod kay dili lang dito sa Luzon, pati sa Iloilo, sa Cebu, igo pod mga higala, no, onya pwede, dili sa Mindanao mao mangyapon, onya tulugod ni Kabagyo. Si Bagyong Dante o si Bagyong Imong, di ba? Now, kani mga higalang istorya may tungod sa sumbagay ni boxing match, ni PNP Chief Torre o ni Acting Mayor Basti Duterte. Nahimo na lang kalingawan sa mga tao in the midst of economic problem mga higala sa toang nasod. Kabalo man tanga, dili ni siya maitabo. Kaya ang katugang Mayor Basti, it could be an expression only. No? Onya, isakyan mga higala ni General Torre, onya, iyan gisumpay sa istorya sa kining baha. Nga daghan kaayo ang mga napituhan, may nang mag-charity ta, Mayor Basti. Adto ta dito sa kanang Aranita, 12 rounds. Para mo yung kakayag 12 rounds. Mugay nag-iingon ako, maglison mga ni kagkaya gani og 1 round sa uyab. Mag 12 rounds na nung ka sa boxing nga mas kana man ang gitawag nato mga higala og hago. Hago man kay ng boxing in town.
Di ba? Ayaw na tag-istoryahe ang 12 rounds, oy. Manny Pacquiao nga, kuyaw na gyud kaayo na. Ha? Maglisod manggani mga higala daw second round. Kung di makainom og Handos Power Coffee, di jud ka maka-second round. Ha? Labi na ka ng mga tricycle driver din na halos mga putol ng ugat og sinikad mga higala ang ilang mga unit din na may buntag ninyo. Di ba? Abot pala sa first round, tunga-tunga sa first round mga higala. Muingon na lang undangon ta na lang ni oy. Lupig pa man ako tibok adlaw nag-drive og tricycle paita. Ambot to sa kay mga medical explanation ana DJ Sweetheart. Nga nung kuan man, no? Nga nung naamay mga ingon ana nga butang nga sayon kayo nimo tan-awon lami pa gyud pero lisod himuon. Ha? Naay sayon kayo nga himuon ning baksin magtanaw ka sayon ra kayo pero ikaw mo pabaksingon, di ba? Ambot lang. Di ba ka kutasan og taman sa ginawa. Naay mga ingon ana nga mga butang ba. So sometimes ang kanitong mata deceptive kana bang dili mag-istorya og tarong sa imuha kung sa ang imuhang nakita. Bitaw, ingon ka karon nga uyab, kaya kay nang uyab oy, bisan pag 5 ka round. Pero maglisod mga kabisa ko sa karaw mo na ingon sa mga uyab, huna-huna na lang nagdako nimo kol. Sa boxing, ingon po ka. Dali ra kay nang boxing, di ba? Pero og ikaw mo pabaksingon dito, bugat kay nang glove, og di ka anad-ana kanang glove. Bugat kay na manglupay-pay dayon nang imuhang kamot niyo nga siko ning bukton. Di ba? Ayan, tataon ato ni Miguel ang salsalon. Man lamang pipilang ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer. Together, Issue sa masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love. Balik na may gala, dili sa dapat kuyog sa programang Issue sa Masa. Yan, abtik po ganyan na ito ang technician. Abtik magani sa uyab, diya pa sa stinger noon. Anak yun, abtik. Abtik kay kamot sa stinger. Abtik po nagkamot sa uyab. Anak man na. Tira binta na yun. Anyway, 22 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Nakahandos siguro. Matod pa ni John Il Balasico. Kaya daw. Bisag pila ka round. Basta ugod-ugod na tong tuhod. Mo pass out yun na. Pero lahi lagi nang makahandos ka. Makahandos power coffee ka kay patay. Bitaw. Kanang ambot og unsay explanation ani sa mga medical expert mga higala. Nganong magdula ka og basketball. Kadaghan ka mo shot, kadaghan ka mo layup, mugwardya pa jud ka. Moabot man ka og tag-upat ka game. No? Sa boxing bisag unsa kagahi ang imong kontra, moabot man gyud gihapon og 12 rounds. Pero sa uyab, gagmay paa kay long-legged mga higala, usa ra man gyud ka round gyud ang makuha. Ambot ngano ka ni?
Maka-explain ka ani si Kuya Wilson ani. Maluya ka man yun. Di ba? Unsa kahay mga naglimin, mga higala, nga mga ideya, mga medical ideas o papasabot. Nganong, pag-abot sa chika babes, dali ramang kay ka maluya. Oh? Sa boxing mga higala, moabot man kag 12 rounds, di pa gani ka maluya. Ha? Kapuyo na ka, pero di pa maluya, pero sa uyawa na. Ha? Knock-out ritso, maglugos og bangon. No? Ultimo panarapos to alya, maglisod na, DJ Sweetheart. Unsa kahay nawala ang kuan ka nang imuha sigurong mga endorphin o dopamine siguro. Ha? Kanang marilis na nimo ng imong endorphin o dopamine sa imong lawas. Mga chemical sa imong lawas. Mao siguro na hinungdan nga grabe yung pagkaluya nimo. Oh? Di ba? Inday kubal-kubal diya. Awa ni pagkaluya. Oh? Bisag tibuok adlaw ni magsura-sura iya sa mga kabaranggayan. Di ko ni maluya ni si Inday Kubal. Ambot ni si Lola Hubag. Ngilngig po ni si Lola Hubag og tingog yun. Tingog palang daan. No? Mura nag-popcorn nga nagkutok-kutok. Mura popcorn nga nagkutok-kutok. Monay delikado nga mga ingon-anang tingog. Nganong delikado man na dyon. Grabe na muda ni og listener. Kanang mga tingog nga murag nagkutok-kutok, pero kining tingog nato nga sus Ginoo ko. Puryaga ba? Ultimo may gala mang luwa yabag. Lisod ni mga higala ug mo'y pagkantahon. Mayrang itipon sa baka. 25 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Bitaw. Kani mga higala. Nga istorya dili na ni dapat patulan. Gipatulan lang ni sa mga Pilipino. Tungod kay na-entertain ang mga Pilipino. Tanawa ra gud unsa gihimo mga higala. Unsa ilang gihimo? Kuya Limuel Julapong, good morning din. Juvenal Burjos, good morning. So mga nag-greet nato din sa to ang ISM issue sa masa. Dili dapat siya patulan, pero gipatulan mga higala. Sa mga Pilipino, awar gano'n sa gihimo. Gipangbutangan mga kaigsuonan o kanang gipanghimuan na ay mga production nga gihimo ang mga Pilipino. Gihimuan nga nag-training sa vaccine si Basti. Naasilay ka ng tail of the tape. Naapay tail of the tape. Gihimo. So, nganong exert mag-effort ang mga Pilipino ani mga higalang wa manipulos ning istoryahan. Because sa kalisod karon gusto na lang ang mga Pilipino mga higala nga ma-entertain ang ilang kaugalingon. Bisag dili na makakaog sakto tungod sa kalisod. Gusto nila sa mga Pilipino nga ma-entertain sila, no? Kana bang giingon nila mga higalang DIY, do it yourself na lang para lang ka malingaw. Ito na lang ning himo-himuan ni Okuan kay maayo man pud mo craft ang mga Pilipino mga higalag mga ingon-ana nga trabaho. Mo edit mo bitaw ng uso ko kay fake news na sa Pilipinas kay perti mo edit ang mga Pilipino. Di ba? Stephen Rodriguez o ang mga carpooler di napita sa Ateneo. Mayong buntag ninyo din ha. So, nahitabo ni sikat ni, na viral ni mga higala tungod kay gihimo na lang siya og entertainment sa mga Pilipino. Para lang malingaw Pilipino, maibsan mga higala kung sa mga Tagalog pa. Ang mga problema nga gihambin sa katawhang Pilipino karon. Daghan kay problema. Ang mga Pilipino karon daghan na kay gipang-uban hasta mga bungot mga higala no, gipang-uban na. Tungod sa mga problema, kulang na mga kaigsuunan ang vitamin sa lawas. Sige huna-huna og unsay solusyon sa atuang adlaw-adlaw nga problema. Mo ni nga, nindot ni, ma-entertain ta ni, himuan ta ni og kwan. Pelikulas Mayor Basti o si General Turing nga
nagkuan sila, sumbagay sila. Naapoy mohimo pod og kanang tilog the tape. Naapoy mohimo nga nagpractice sila sa kining boxing gym. No? Nya naapoy mohimo mga higala og mga article din na nga grabe ang kuan na six pack si kuan General Torre og si Mayor Basti. So nahimo na lang siyang entertainment. Kahit papano sa mga Tagalog pa. Nakakuha-kuha o gamay, no, sa problema sa mga tao. Kaya makakatawa man ang mga tao, mga higala, magtanaw din ha sila ang cellphone. Nga na ay dagway ni Mayor Basti o General Torre. Nga daw mga boksingiro gyud mga kaigsunan. So, nakuha-kuha gamay ang ilaha mga higalang kuan kining mga problema. Pero human og tanaw, mubalik na pod ang problema sa kagutom. Asa man tarog lungagon aning paniudto, nagsige na lang tagtanaw aning cellphone ni Mayor Basti o ni General Torre nga magsumbagay dito sa Araneta 12 rounds para kunos charity. Di ba? Gutom na pod. So, dili siya mga higala solusyon aron patulan. Pansamantala lang siya mga higala nga maghatag og kaligayahan murabag uyab. Muna ka ng mga uyab ninyo niya. Ayaw ginagtinud. Ayaw seryosoha. Tungod kay ang mahatag ana pansamantala lang nga kaligayahan. Di ba? Chip Dante din na. Ato arong broadcast engineer sa ato ang home studio. Siya ba in charge sa ato ang transmitter diha? So, pansamantala lang yan. Agaray daw, agaray. Pansamantala. So, dili dapat seryosohon. Basta mga pansamantalang kaligayahan, dili dapat seryosohon. Kay humanana, ang mupuli ana, si problema na po. Problema na po ang mupuli. So, kanang mga tao nga mahilig o mga pansamantalang kaligayahan, daghan nag problema nga moabot. Kay mahinanok man na sila mga higala sa kanang ilahang gitawag og kalipayon. Niya di na sila mulihok. Sige ra naglipay-lipay na lang. Ginasamantala nila kay basig ugma wala na ni. Basig sunod adlaw wala na ni. Ginasamantala. Naapa untay mga mahinungdanon kaayo nga trabaho nga angayang hatagan o pagtagad. Dili na lang may gala kay tua lagi dito. Di samantala kay basig pila ka adlaw wala na. Samantalaon basig mularga nag Japan, basig mularga nag Saudi Arabia. Samantalahon tani. Paglarga, guul-guul pang panuhak. Yang mga trabaho nabiyaan. Resulta tanggal sa trabaho, di ba? So, delikado na kana mga pansamantalang kaligayahan. Mo kuan man tana, mo ka-smile man tana, pero ayaw og ituon din na because that is not a solution to our daily needs. Labi na sa ato ang mga dagko mga higalang problema. Pag abot sa panahon, wa nimo nabantayin na tigom ra hinuon nimo ang imong problema kay wa man nimo giusa-usa og sulbad. Kay nalingaw man kaatong imuhang gikalingawan nga pansamantalang kaligayahan. Diya sa tong mga technician din na kinsa man na mahilig og mga pansamantalang kaligayahan. Si DJ Sweetheart amot mahilig ba pud mig pansamantalang kaligayahan. Akong amigo si Kuan, si Dodong Itok, no? Mahilig pud na og kining pansamantalang kaligayahan mga higala. Mahilig po na og pansamantalang kaligayahan. Yun na pa. Kay buraban og naanag yun si DJ Sweetheart. Ang problema na to aniron, kay walay sikyo nga moabri ron ni mo da DJ Sweetheart. Kay iyahaning ayuson mga higala. Ang ato ang gitawag na to mga udyo din nga nakurap mura pod ni mga higalag ang General Appropriation Fund nga gikurap mga kaigsuunan sa mga congressman. Mura po ni budget sa infrastructure nga gikurap. Ang ato ang udyo karon din
Kay pabila kay aglisod ko dribble kay di pa man ako mabiyaan. Oo. O diri ka agi speakers Bill, ha? Diri ka sa gate number 2. Oo. Diri ka lutsar, sa kining gate number 2. Alright. Taod-taod mga kaigsunan na kay di man gud makalutsar si DJ Sweetheart na unsa man gud nga tuang kwan. Ma'am Susan Gadyani. Maayong buntag din na. Kay ang atoa mga higalang kining giingon ultimate solution maoy ato ang ginapangita. Taud-taud lang Bill, taud-taud lang. Okay. Di na ko mabiyaan diri, ayun na pa ha. Kajut lang jud kaayo mga higala, no? Kajut lang jud kaayo. DJ Sweetheart di ay. Okay. Naglisod man ta. Ma-off air po ta diri. 34 minutos suman ang alas 7 sa buntag. Ang ginapangita sa mga tao manggod is ultimate solution. Kana bang solusyon ba nga makasulbad yun sa problema? Dili solusyon nga pansamantala. Din pagbalik mga kaigsuunan perti na hinuong dakoa sa problema. Dili ta makatulog aning mga panghitabo sa pagkakaroon. Mo lang ningon ganito nga kaning mga tale of the tape ni Tory og ni Mayor Basti, dili gid ni siya mga igala actually solution no? Kuan lang ni siya mga kaigsunan kanang gitawag na to og sabay term na to ana. O kana bang pangkuan lang, panglingaw-lingaw lang, naminaw si kuan dia Ma'am Bing Tan sa may obrero. Salamat jud kayo nimo din na Ma'am Bing, mo ni way paglubad po nato nga kining listeners, no? Dispensa lang sa mo kay naa mga higalay kining gamay tanga kining adjason, diri sa ato mga higalang kuan panagkuyog. Yun na pa ato ni paminawon mga higala ang statement, no, ni Attorney Guanzon mga kaigsuunan. Kajut lang yun kaayo, kay nagyaw-yaw na siya mga higala may tungod sa ato ang gobyerno. Ayan, nagyon si DJ Sweetheart, ato ang paminawon ragod. Impeachment? Sinabi ko na from the start, hindi dapat mag-impeachment. Itinuloy pa rin, Ms. Speaker. Kasi si VP Sara naman talaga ang the woman to beat in 2028. Kaya, alam mo, kahit patuloy pa impeachment, natatalo kayo dyan, Olax. Kaya, ayan. Kasi yung testimony ng auditor na yun, hindi na niya mapapalitan yun. That's on record. Impeachment? Sinabi ko na from the start. Laro na kayo mga higala. Wala na gyud ta din ha. Bisag unsao nato na din ha og kuan. Ang impeachment wala na. O nya, naay mga istorya karon nga kaning tanan mga higala pati ning giingon ni General Torre nga pagpanghagad ni response sa pagpanghagad kuno ni Mayor Basti og boxing match dito may gala sa Araneta, 12 rounds boxing match. Kuan daw ni, ayan. Salamat kay DJ Sweetheart, Nausa man to nga nakurap man, napil siguro to sa GAA siguro. Diba ha? Kajot lang ba? Ayan! Nagyot. Sige. Sige lang, why problema, no? Why problema? Kaya mo break naman na dito ang ato ang mga technician. Ayan, Salamat, lagi, why problema? Tuloy-tuloy lang ta dire kay daghan kitag iskutanan. Ayaw mo bitiw, Diri sa ato ang mga galang programa kay nindot ning ato ang mga iskutanan karon. Now, kaning giingon nga reply ni tawag na Torre ngadto sa giingong pagpanghagad ni Mayor Basti. Gilantaw ni mga higala nga usa sa mga pang-cover up sa administrasyon sa ilahang pagkainutil mga higala sa sinumpaang serbisyo publiko. Mao ni pang-cover up, usa sa mga pang-cover up. Ani mga higalang istoryang kapalpakan sa present administration. Kauban ani ni siya mga kaigsunan aning istorya sa impeachment. Because from the very beginning, nakabalo naman sila nga it will not prosper. Technically and truly, dili ko siya may gala mo prosper. Tungod kay dili tinuod, naapag yung teknikalidad mga kaigsunan.
nganong ilahang sige gina do ngadto sa Senado na mga kaigsuonan ng impeachment aron ilihis ang tinuod na sitwasyon sa Pilipinas para ang mga Pilipino mag-focus mga higala ngadto sa impeachment sa Vice Presidente. Inay mag-focus ngadto kung unsa ang nahatag nga serbisyo, unsay nahimo nga mga proyekto alang sa mga Pilipino sa ato ang gobyerno. So mao ni ang gigamit mga higala nga courier, mao ni ang gigamit nga pangtapal mga kaigsuonan sa gobyerno sa ilahang kawalay na himo para sa mga Pilipino. O kanang boxing match nga ingon ni General Torre ngadto sa Araneta 12 rounds ato pa na may galaon niyang padayonon human lamang pipila ka mga pahil. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7. Alright, 7:40 na mga kaigsunan pero tuloy pagyapon ta diri sa ato ang Facebook live, no? Maki-update ta karong taud-taod mga kaigsunan aning lain na pod nga LPA kun bagyo. Ikatulo na ni karon lamang bulan sa Hulyo mga kaigsuonan. Now, ato ang mga higalang padayonon. Nga kaning boxing match, impeachment, o kani karong giingon nga kadaugan kuno sa mga Pilipino kay 19% gikan sa 20% na lang atong tariff kung mosulod tag US, pero kung ang mga kano mosulod diri sila ang mga goods 0% mga higala kadaugan ni mao na pud ni ang ilaha karong panglihis mga kaigsunan. Pero silang una-una nga naka isa sila sa mga Pilipino. Kung sa ilang una-una nalipat nila ang mga Pilipino gamit kining nasgutang mga isyu, diha sila nasayop. Tungod kay nisamot hinuon ug kalantip ang panghuna-una sa mga Pilipino nga mag-analyze mga higala ni ining nasgutan nga mga isyu. O gamor nga mag-analyze ang mga Pilipino aning mga isyuhan ni, damor nga masayod ang daghang mga Pilipino kung unsa di ay mga higala kapalpak ang atoang gobyerno. Di ba? Di ba pwede nimo lipat-lipato nirong mga Pilipino? Malipat pa nimo ang busog, pero dili ang gutom nga mga Pilipino mga higala. Mali tinuod din na, di ba? Kanang mga busog, malipat na nimo kay makatuog mo na sa kabusog. Pero kaning gutom, di yun nimo malipat. Gamay mga higalang kilab, ana, makakita na yung nagnanay hukad, basta gutom ang tao. Di ba? Gamay kilab sa bandihado, mga kaigsunan, makakita na yun na. Bisang pag imuhan ng tago-tagoon, makakita na yun ang usa ka taong gutom. So, mubot pa sabot. Pag gutom ang mga Pilipino sa serbisyo, dali makamatikod mga higala unsay nagapanghitabo sa ato ang panggobyerno. Ikumpara nimo anang ato ang mga higalang mga Pilipino nga nabusog sa serbisyo sa mga tao, naidaghan din ang mga pangitabo nga di na nila mabantayan, di na sila kayo concern, makatulog sila tungod sa kabusog. Pero kini mga Pilipino gutom mga higala sa serbisyo, gutom sa pag-amuma, gutom sa pagpangga sa ato ang gobyerno ang katawan. Gamay nimo nga kuan din na kanang kihol din na. Gamay kihol nimo din na mabantayan dayong ka sa mga tao. Ang tao pagutom, damor nga mahimo siya mga higalang vigilant. Tanawa ko na yung mga silingan na din nga gutom. Perte kay mga higalang mamaritis. Gamay lang nimo din na himuon, mabantayan ng kasi mong silingan din na imaritis ka na yun, imarisol ka na yun. Naman gutom eh. Mulihok ang tanan niya mga higalang senses pag gutom ang tao. Kay mangita na siya og satisfaction sa iyahang kagutom. Sabisan unsang paagi. Di ba? Tanawa ng mga byudo. Kada mga ulitaong guwang gutom kayo sa uyab mga higala. Dali kayo makakita kinsa ng mga bagong bisita din sa inyong balay.
Di ba? Uy, may bago ditong dalaga nga abot ba? Ha? Puti ra ba? Maka-identify mo rin puti baglagom. O, tama na ka naman ulit taong guwang ka ng mga byudo. Parting dali ang mga higala makasiplat. Ha? O, nga naman, gutom man sa uyab. Di ba, Jo Indrina? Di ba? Gutom man sa uyab. Patay kang bata ka. Studio na'y pabidyon. Muna gani. Wala na, okay na, Jo. Ulahin na kayo imuhang concern. Ha? Too soon, might be too late. Amot nga no. Pag ang tao mga higala, gutom, nahimo siyang vigilant. Una, ang gobyerno, tungod kay gutom ang mga Pilipino, unsay nakita, unsay mga gipang tago-tago din na sa gobyerno nga mga transaksyon mga higala, masilip yun na siya. Because of that phenomenon. Kung phenomenon may tawag ana or attitude may tawag na to ni ana mga higala, nga once gutom ta, dali kay ta matikod. Okay na ingon ako, kayong mga silingan niyang gutom, awa na, pati kayo na mo marisol. Ha? Pati kayo na mo maritis mga higala. Kaya how ba na manguan, himantayon mo na. Gutom eh. Ang tanan nga nagapangitabo sa iyang palibot nga nakitaan, nadiskubrian sa iyang mga senses mga higala, dali nga mo rehistro. Ang delikado lang po, ug masubraan na po sa kagutom, pas mo ang abdon mga higala, basig malisuan sa pangisip. Maunay general nga way pulos. Way pulos. Matod pa ni Juvenal Borgios mga higala. So, ang atuan ini, kani karon. Ato ning salsalo ni mo ni pinakabugat nga isyu karong adlaw mga higala. Kay sigurado ta, ibalandra na pod ni sa atong presidente sa iyahang State of the Nation address. Kaning giingon mga higalang tarif. Unsa man ang tarif? Tax na siya. Kung ang atong mga goods muadtos Pilipinas, mamaligya ta dito mga higalang mani, mamaligya ta mangga, mamaligya ta tong sampalok sa US gikan sa Pilipinas, subject to 19%. Dati 20%, nakahangyo ang presidente kay personal ni adto dito, ni gastong eroplano ni adto dito, kuyog iyang mga entourage, nakahangyo og 1% mga kaigsunan, 19%. Pero kini mga higalang mga US product musulod sa Pilipinas, zero tax mga higala. Zero tax. Ang atong pangutana karon, is it a wise decision for the government to agree that kind of business arrangement? Wala ba ma-violate mga higala o dili ba ma-violate, masupak ang gitawag nato og anti-dumping law nato diri sa Pilipinas? Namatay anti-dumping law kanang mga foreign products i-dump din mga higala sa Pilipinas. As membro ta sa WTO, bawal na. Pero we are talking to the US. On US alone. Dalaan tagdaghang mga produkto diri sa US mga higala tungod kay wa nay tax. Talan, mga pagkaon, mga equipment ba? Ako mo ang pagkaon ng mga sinina, mga gamit. Isulod din ni mga higala kay wa nay tax. Makahatag ba na o kaayuhan sa atong ekonomiya? Kana, no? Dili ba mga matay ang atoang mga local producers? Ana mga higalang business o matang sa business arrangement? Kadaugan magyud ka ni nga tinuod mga kaigsuonan sama sa gi-claim karon sa Malacañang. Maunay dako kayong pangutana karon. No? Okay na niingos man ang Amy. Pilipino subject to 19%, pag Amerikano 0%. Diba? We are admitting this kind of racial discrimination. We are making a very bad precedence. Aning naisgutan nga negosasyon. Asa ka man ang kung din. Kung kita mo'y mamaligya sa US, 19%.
kung kita mga higalay baligyan din sa US, isudlan tayo silang produkto, 0%. Okay lang na, John. Kay, gwapo nang manulod na din mga produkto sa US kay stateside, ligon, lami. Di ba? But that is not the point that I want to emphasize, mga kaigsuunan. Ang ako ang buot ipasabot din is ang ato ang pagka-producer. Kasi may tabo sa ato ang mga local producers. Kung ingon ani o nato mga higala pagtratar ang ato ang business arrangement with US. Tendency daghan kay mga US products ipangsulod din tungod kay wa sila'y obligasyon nga magbayad mga higalag tarif sa ato ang gobyerno. Ang gobyerno nato di na makakwartaan na. That will redound to the benefits of the public because the public will enjoy the product from US. Quality products. Yes, tinuod na. Pero what will happen to our local producers, mga kaigsuunan? Taon-taon, ato ning balikan, human lamang pipila ka mga pahinumdom. Nabantayan nating bagyong si Dante, Emong, pati na rin itong pinapalakas nitong southwest monsoon or habagat. So, i-discuss po muna natin kung ano nakikita natin dito sa ating satellite imagery. So, itong si Emong ay tuluyan na nag-intensify ito. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ayan, balik na kita sa normal. Salamat, DJ Sweetheart. Segwit na minutos ng kalabay human ng alas 7 sa buntag. Din sa 90.7 Love Radio. Nag-aisa ko ninyo be oga chance ako ning pangtimbayaon. Ang tuang kuan mga kaigsuunang nagpasupot sila mga greetings si Emmanuel Alisna. Mayong buntag din Emmanuel Alisna onya idiot lang. Asa man ko ba mga greetings dari DJ Sweetheart Jo Indrina kami gobyerno karo Emmanuel di Alisna may magbuot amua tanggalon nagbutang gud mi sa amua. So man Florante Mendoza good morning din na minaw mi diris may nyuloon mental dudong lot ni si Lodivina Tampos Lotago good morning po din na Stephen Rodriguez. Salamat no sa inyo ang padayong pagpaminaw din sa programang Issue sa Masa. Alright. Now, nganong niingon ta mga higala nga dili na kadaugan sukwahi sa pamahayag sa Malacañang ang nakabot nga gitawag nato mga higala business arrangement as far as tariff is concerned. Tungod kay apektado mga higala ang ato ang nasod ana, ang ekonomiya sa ato ang nasod. Particularmente na ang mga local producers mga kaigsuunan. No? Musulod kag US, mamaligya ka 19%. Sila diri mga higala, ilahat ang kompetensyaan sa tuang local production, 0%. So what will happen? Managhan na diri mga higala ang produkto sa US. That will violate our anti-dumping law. Or, ingno na to mga higalag adhikain. Kung saan yung anti-dumping? Actually, kaning anti-dumping, as signatory mga higala sa World Trade Organization kung WTO ni siya. Nga dili nimo o dili ta pwede mga higala damagan dinhi o mga produkto that is detrimental o that is detrimental mga higala. Ang daghan kay produkto detrimental sa ato ang local production.
sa ato ang may galang local production. Now, nga naman, tungod kay simple mga higala ang kuan ani ang ingno nato mga higala o underlying principle. Ang underlying principle anis malugaw ang mga Pilipino nga adunay sama mga higalang produkto. No? Malugaw. Dili na mga higala makakuan ang mga Pilipino ingno nato mga higalang makapresyo sa ilahang gitawag nato mga produkto. Kaya ano may pareho na aning China. Actually, kaning gihimo sa China mga higala is a violation sa ato ang anti-dumping law. Nga dapat, dili ta mo accommodate og daghan kaayong mga produkto gikan sa abroad nga kompetensya sa ato ang mga local producers. Tungod kay ang tendency, mamatay ang ato ang mga local producers. So kung mamatay ang ato ang mga local producers, di na sila mo produce mga higala. Dili na ta mahimong self-sufficient. Ang pagka-self-sufficient, mahimo na lang mga higalang damgo. Mamahimo tang dependent sa mga langyawng nasod. Maunay rationally din na, nganong dili ta dapat mutubay ang daghan kaayong mga imported products. Sariling atin, kumbaga, ang ato ang mga higalang priority. Because we will promote and we can export it to other countries para magka-revenue taog dolyares. Mahimo tang self-sufficient to support our own citizen. That's it. Kung mag-import ta mga higala, butangan ta din, siyempre bayadan mga nato, tax sa maning isyo. Pero ang costing ana mga higala, dili na zero. Pagkumpra nato dito, pag-load ana mga higala, ang expenses ana dollar. So what does it mean? We will exhaust our dollar. Remember, peso is a dollar base mga higala. The more nga mohiyos ang ato ang pundong dollar, the more nga mag-devaluate. Mugamay pod mga higala, mohiyos ang peso. I mean, the more nga mohiyos ang ato ang pundong dollar, dili ang kantidad sa dollar, ang atong pundong dollar. The more nga mugamay ang ato ang pundong dollar, mugamay pod mga higala ang value sa peso. Mag-devaluate siya mga higala. Tungod kay dollar base. Back up by dollar ang ato ang kwarta nga peso. Di ba? So, na-double cross ta ni Donald Trump. Karon mo ingon mga higala ang Malacanang nga, okay kayo, kay 20% mo nalag 19%. Unya, ang mga Amerikano mo so din 0%. Ha? 0%. Anthony Sueño, good morning din ha. No? So, kadaugan ba na para sa mga Pilipino? Mo nay dako kaayong pangutana. Kani sure bulta. I-appeal na pod ni mga higala sa State of the Nation address. Sure bulta diya. I-appeal na pod ni sa State of the Nation address aning mga panuhak dagko. No? Kay ilang una-una ganahan ang mga Pilipino kay managhan mga higala ang mga imported products nga mosulod sa Pilipinas gikan sa US. US o stateside. Mahalo na. Mahuman, kuan. Barato na ipalit na to kay wala sa magbayad og tarif. In your dreams. Negosyante pa imo mga higala, grabe ka mapaimuslanon. Pag moingon kay kag ukay-ukay nga, gwapo pang ukay-ukay, presyuhan man may galag sobra pas brand new. Di ba? Na mga t-shirt din na. Oh. So, dili ni siya kadaugan sa mga Pilipino. Oh. Gi-compromise mga higala sa atong presidente ang atoang national policy. What is the national policy?
nga gina-compromise sa atong presidente. Kani mga higalang anti-dumping. No? That will protect the local producers. Unsa pang national policy mga higala. Nga dili ta mga kaigsuunan muhangop anang mga langyaw nga produkto. Sama sa produkto sa China o sa US. Maghimo tag ato. That's a national policy mga kaigsuunan. Huh? Unsa pa din ang mga national policy ang na violate aning transaksyon na mga higala sa itong presidente baguhay lamang ngadto sa US uban ni Donald Trump. Daghan pa nga mga national policy ang na-violate. Ang pag-priority mga higala sa development sa ato ang local production. Di ba? Mag-produce ang mga tao diri, magnegosyo mga higala o bisag-unsang produkto nila, perteng daghanag bayran. I-tax na kadaan sa mga raw mats nga imong himuon. Sa pwesto nga imuhang tukuran na ay tax. Ang imong negosyo mismo na ay business tax. Ang imuhang income i-tax sa BIR. Natusak-tusak ang mga negosyante dining lokal mga higala sa atuang nasod anang tax bisag unsa na lay pangalan sa tax. Pag-transport nimo kay imong ipabaligya ngadto sa mga department store, nahanap po na tax. Pero ang produkto gikan sa US mosulod din libre. Asa dapita din ang mga higala mudaog ang mga local producer nga mga Pilipino. Patay mga higala. 6 feet below the ground. Ang rationale niini atong girindisyon ang atuang abilidad, kapasidad, katungod nga mag local producer ngadto sa langyaw. O wa na ron mga higalay mag-produce diri locally aning mga produkto ha. Oh. Mahimo na tang dependent sa langyaw. So, gunita na ta mga higala sa inong. Kumingon sila karon, di pa may makahatag sa inyo da kay mo na. O muhatag mi sa inyo in higher price. Mura na ta mga igalag kwanggol ana. Ha? Mura na ta kwanggol ana. Oh? Dili na ta mga higala. Ha? Makahimo sa tuang kaugalingon. Di na ta makapanukad sa tuang sarili. Kay nahimo na tang independent ngadto sa langyaw. Oh? Mao na ang rasyonale gyud ya. Ora, puingon ta mga higala nga dili ni siya kadaugan. Kaparutan ni sa daghang mga Pilipino. Because kana mga higala mga imported dinhi unang-una naabanay mahatag nga tax, wala kay zero. Naabanay nahatag mga higalag employment opportunity. Ha? Dili po ta kasiguro. No? Pero diri sa local production na ay employment opportunity nga ma-generate mga bay. Tungod kay maghimo factory, na ay mga operations, na ay mga side bit, gagmay mga negosyo, mga mag-supply, mga raw mats, mga kaigsunan. So, asa diya dapita ang giingon sa Malacañang karon nga kadaugan kay 19% gikag 20%. Ulog-ulog man na. Ha? Na-scam mga higala ang scammer. Na-scam mga tong presidente nga scammer mga kaigsunan sa mga Pilipino. Muna klaro rin. Na-scam ang mga Pilipinos presidente tungod sa iya mga saad nga makabuhig patay at tumilabay ang piniliay. Karon siya na po'y na-scam ni Trump. Siya ang natrap ni Trump mga higala aning naisgutang negosasyon. Mga national policy na supak mga higala aning atong presidente. And I guess this is a good ground mga kaigsuunan para masulti na to. Pwede ma-impeach nga itong presidente nini because it violates the trust and confidence
of the Filipino people. Mauna ang ipang-mention na pod sa suna. May nang kamo karon. Karon pa lang nakabalo na mo unsay implication anang gipanghambog sa Malacañang. Ilang gipasigarbo nga kaalautan man di ay na sa katawhang Pilipino. Tawa na. Tungod ana mga higala nga policy or business arrangement with US. Ing nakog bakakon. Kung kaning akong istorya nga daghang manarado nga mga negosyo anas Pilipinas pag-abot sa panahon dili mahitabo. Wabot ang panahon nga daghang mga local businessman ang manarado mga higala tungod kay mapatos anang arrangement ni Bongbong Marcos dito kang Donald Trump. Mapatos. Huwag ako sanang mapatos. Namang mawakli ka ba? Diba? Magdula mo ka ng taksi. Napatos. Manga na unta. Manga na unta. Napatos pa. Diba? Mapatos ang ato ang mga local producers, mga lokal nga mga negosyante, mga higala, nga adunay samang produkto sa US nga ilahang isulod dinhi sa Pilipinas. Manarado na po ng kumpanya. Wa na po'y trabaho ang mga Pilipino. I doubt kung kana mga higalang mga produkto sa US maka-generate na og employment opportunity. Wala na'y tax, wa pa'y siguro kung naaba na'y trabaho mahatag sa mga Pilipino. Dili gid siya unta dapat. Nga naman. We have a vast of raw mats, natural resources. We are capable of producing finished products. Pero nganong ato maning i-abandon? Nganong ato manghangpo ng produkto gikan sa langyaw nga magbayad pataana? Ug dolyar pagpasulod ana diri. Di pag yuta makakwarta, ang gobyerno di makakwarta kay zero tariff. Asa man manguha ang gobyerno o kwarta na? Asa ba dapita makakwarta ang gobyerno ana? Wala. Pang PR lang na ni Bongbong Marcos mga higala. Human na kontrobersya si First Lady dito sa kasong kamatayon overdose sa drugs ni Tantuco. Maunay duda din. Pang PR nga to kang Trump. So, ang atong national policy di ay gigamit ra di ay sa itong presidenteng pang PR dito sa US. Kung mauhula. National policy imong gamiton pang PR para maluwas imong asawa sa kontrobersiya nga iyahang giabtan dito kay namatay itong iyahang entourage dito tungod sa overdose sa cocaine. Para dili kayo mabaho ang imong administrasyon, national policy imong gamiton at the expense of national policy and Filipino people. Tama ba na mga higala? Di ba? Usa na kadakong sayop. Dakong sayop yun na. Imuhang sugal ang ato ang dugay ng gibarugan nga national policy. Bawal manghinobra ang imported product sa Pilipinas. Ingon ana siya kung ato ang layman's. Why? Because makadaot sa to ang local production. Kung mag-import man ta, only at the time nga kulang ang ato ang production or sa mga produkto nga wala gyud ta nagaproduce. Maulang na subject mga higala unta sa ato ang importation as a matter of national policy. Mag-import lang ta kung kulang. Halimbawa, kulang ta sa karning baka o mag-import ta to a certain extent of tons of karning baka. Or, sa mga butang nga wala gyud ta diri nagaproduce. Kung nagaproduce man, very minimal. Like oil. Mag-import gyud ta na. Wa tay mahimo ana. Pero sa mga produkto nga naa na daghan kay dis Pilipinas, sama ana mga sinina, mga higala.
mga sapatos. Di ba? Daghan man kayo na rin sa Pilipinas. Ang US, tama. Ano eh? Ang US karon sige ingon nga kalaban sa China. Pero ang mga major brand sa US mga higala dito ginapahimo sa China. Patos, t-shirt, China made na. Kay makaganaw sila kung dito na himuon sa ilaha kay mahal kay ang labor sa US. So, ang Pilipinas didaan sa US nga negotiate sa China sa isgutanan sa patigayon, dili pwede. Sila ra di ay. We are an independent country. Karon, di apay nindot mga higala. Ang atong sapatos sa Marikina gidala sa US. Gitap-tapan mga higala US brand ang sole. Dili nimo makita nga Marikina shoes siya. Ang Pinoy mga higala nga hilig og stateside, palit nito sapatos kay US made. Pagkatanggal ron mga higala sa takon, nakitaan dito Marikina shoes. Unsay implication ni ana? Taod-taod ato nang balikan human lamang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa Magandang umaga po sa ating lahat. Update tayo dito sa binabantayan nating bagyong si Dante, Emong, pati na rin itong pinapalakas nitong southwest monsoon or habagat. So, i-discuss po muna natin kung ano nakikita natin dito sa ating satellite imagery. So, itong si Emong ay tuluyan na nag-intensify ito as severe tropical storm category. Ito'y huling namataan sa line 245 kilometers west ng Bacnotan, La Union. May taglay na lakas na hangin na 110 kilometers per hour at pagbugso na 135 kilometers per hour. Ito'y kumikilos southwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. So meron din po tayong isa pa ring bagyo na si Dante at nananatili pa rin ito sa kategory na tropical storm. Ito'y huling namataan sa line 790 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. May taglay na lakas na hangin na 75 kilometers per hour at pagbugso na 90 kilometers per hour. Ito'y kumikilos north-northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. Meron din tayong binabantayang low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa line 1,995 kilometers east ng Eastern Visayas. Kung makikita po natin, red po yung kanyang bilog. So mataas din yung chance neto na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. Pero kung makikita po natin, malayo po ito sa ating bansa at inaasahan din natin walang direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Sa ngayon din, meron din po tayong southwest monsoon na patuloy na ine-enhance nitong bagyong si Emong, pati na rin si Dante. So dahil dito sa bagyong si Emong, meron na tayong tropical cyclone wind signal number 3 dito sa northern portion ng Pangasinan, pati na rin sa western portion ng La Union. Signal number 2 naman sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, nalalabing bahagi ng La Union, western portion ng Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Abra, Benguet, central portion ng Pangasinan, western portion ng Nueva Vizcaya. Signal number 1 naman dito sa may Batanes, Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, western at central portions ng Isabela, rest of Nueva Vizcaya, Quirino, rest of Apayao, at rest of Pangasinan. Signal number 1 pa rin dito sa may northern at central portions ng Zambales, Tarlac, northern at central portion ng Nueva Ecija. So, i-explain po natin yung magiging track nitong si Bagyong Emong. Kung makikita po natin, meron po tayong letter T po dito. Ito po yung legend na bilang typhoon. So, may possibility po na itong si Bagyong Emong ay bago po maglandfall, ay magiging isang typhoon category po ito bago po ito maglandfall sa Ilocos region. At by 24-hour forecast po natin, 2 a.m. July 25, inaasahan natin na sa vicinity na to ng Burgos, Ilocos Sur. So pag meron po tayong tropical cyclone na typhoon category, ang pinakamataas po nating tinataas na tropical cyclone wind signal ay number 4. So inaasahan natin, may possibility tayo na magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal number 4 dito sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, or Apayao. So tandaan po natin, pag nagkakaroon po tayo ng typhoon category, nagkakaroon na po ng mata itong bagyo po natin. Pero wag po nating hintayin na dito po sa atin maglandfall dahil ang pinakadelikadong parte po ng bagyo ay yung eye wall po natin. So
Iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan, dulot po ng lakas din ng hangin na dala netong si Emong. Mamaya po i-discuss ko po yung ulan na dala naman netong ni Emong. By the 48-hour forecast po natin, 2 a.m. July 26, 2025, ito ay tropical depression category na lamang at ito yung huling sa layong 325 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. By the 60-hour forecast po natin, 2 p.m. ng July 26, nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility at nasa layong 660 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. So ano po ba yung magiging ulan natin dulot nitong enhanced southwest monsoon, pati na rin ito si Bagyong Emong. Kung makikita natin, meron tayong mga pula or above 200 millimeters of rain para ngayong araw dito sa may Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Dito po sa Ilocos region, ang magdudulot po nito ay si Bagyong Emong at dito naman po sa Central Luzon, Zambales, Bataan, pati na rin sa Occidental Mindoro, dulot po ito ng enhanced southwest monsoon. Kung makikita din natin yung Metro Manila ay under siya ng 100 to 200 millimeters of rain. So inaasahan pa rin po natin, pati yung mga karatig lugar, makakaranas pa rin po tayo ng mga malalakasan, mga pag-ulan. 50 to 100 millimeters rain naman po dito sa mga color yellow po natin. Para bukas, kung makikita po natin, ito po yung possible pong landfall po netong ni Bagyong Emong. Kaya makikita natin, nagpula po dito sa may Ilocos Norte at Apaya. Above 200 millimeters of rain po ang ating inaasahan. Pero kung makikita din natin, dahil sa patuloy na pag-enhance neto ni Dante at ni Emong ng southwest monsoon, patuloy ang above 200 millimeters of rain dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Kung makikita din natin sa Metro Manila, possible na bumaba na rin yung mga ulan natin at possible ang 50 to 100 millimeters of rain. Pero iba yung pag-iingat pa rin po sa ating mga kababayan dahil nakailang araw na rin po tayong sunod-sunod na mga pag-ulan, so saturated na po ang ating mga kalupaan, kaya asahan po natin, madali na rin po tayo magbaha at may mga pagguho na rin ng lupa. Saturday, ito po nakikita natin na bawas-bawasan na po yung may mga significant amount of rainfall. Dito, 100 to 200 millimeters rain na lamang dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Dulot na lamang ito ng southwest monsoon. Para naman dito kay Dante, yung forecast track po natin, kung makikita po natin, malayo naman po ito sa kalupaan natin at palabas naman na din po ng ating Philippine Area of Responsibility. Wala rin itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa, kaya wala rin tayong nakataas na anumang tropical cyclone wind signal sa anumang parte ng ating bansa. Pero inaasahan po natin dahil po dito po si Dante at meron po tayong Emong dito sa may western section ng Northern Luzon, nagkakaroon po tayo ng Fujiwara effect or yung looping po netong dalawang bagyo, kaya nagkaroon po tayo ng track netong si Emong na southward at yung pa nga po, possible po maglandfall pa rin po siya. Pero dahil po dito kay Dante, patuloy na rin naman po siyang palayo ng ating bansa, kaya hihina na rin po sa mga susunod na araw yung southwest monsoon natin. So ano po ba yung naasahan nating hangin? Dulot po netong si Bagyong Emong, pati na rin na si Dante at ng southwest monsoon. Naasahan po natin may mga strong to gale 4 gusts po tayo sa ilang bahagi ng Central Luzon, pati na rin sa Metro Manila. Mga karatig lugar po natin, Bicol Region, Visayas at ilang bahagi po ng Mindanao sa mga susunod na araw po natin. Storm surge warning po, naglabas tayo kaninang 2 a.m. at inaasahan pa rin po natin yung 1 to 2 meters po na daluyong dito sa may Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at Zambales. Kung makikita po natin, yellow pa lamang po ito, pero inaasahan po natin sa mga susunod na araw or mamaya po, possible po tayo magtaas na rin po netong ating possible na possible po yung 1.5 to 3 dahil po sa paglapit na rin ito ni Emong dito po sa atin sa ating kalupaan, lalo na po dito sa may Ilocos region at parte netong Pangasinan. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan na lalo na po sa mga nakatira sa coastal areas. Ngayon, nagdagdag na rin po tayo ng gale warning dulot po netong bagyong si Emong. So, asahan po natin ang rough to very rough conditions dito sa may Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Zambales, Bataan at Lubang Island. So, pinag-iingat po natin mga kababayan po natin, lalo na po yung may mga sasakyang maliit pandagat na delikado po pumalaot dito sa nasabi po nating seaboards. Yan po muna yung update natin dito sa bagyong si Dante, Emong, pati na rin sa habagat. Susunod po nating update ay mamayang 11 a.m. Yan po muna latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Shenel Dominguez po, magandang umaga.
Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. I-check niyo orasan doon na 19 minutos. Sumanang alas 8 sa buntag. By the way, good morning din na day kang DJ X-Ray. Di na pitas panakan. Napagyapon makadas panakan DJ X-Ray. Certified ni nga listener sa IFM na nakaroon din sa Lab Radio. Ambot nga nung nibalihin ni. Unsa kahay giganahan ani din sa Lab Radio ni DJ X-Ray. Si Mike Adriano, good morning. Nagsulting call center o virtual assistant. Igo kayo gyud anang tariff sa US kay export services mana sa Pilipinas. Unya ang sweldo sa bangko pamuagi na anapoy 20% nga bawas. Pastilan. Kuya John Cordoba, good morning dia o Jo Endrina. Tama gyud na imong obserbasyon, Sir Mike Adriano. Mo nay worst. Nya asa man dapitan nato ibutang dinhang kadaugan anang gigastuan may galag pila ka milyon ni Bongbong Marcos adto sa US pakikita kang Donald Trump dito sa White House. Nga ang resulta de ana mga higala, no? Mapasubo man diay ang mga Pilipino, Dili maayo mga higalang tilimadon. Kumbaga. Mula nga moingon ta, makapangutana ta, asa ba dapita din na nakaganansya ang mga Pilipino? Kung kita mo imadto sa US, mamaligya ta sa tuang produkto, 19% tarif, wa pa na ilabot ng business tax ito, sulod. O sila mo anhi din zero, wa sila bayaran sa gobyerno. Maghulog sila og daghan kayong produkto din Ang mga produktos Pilipino, dili na mga higala, mahalin. Di na mahalin. Alright, taw-taw na. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic Love Radio. Balik na mga bay. Dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Asa na matadapita ato DJ Sweetheart? Kana bang mga imported? No. Maldito man guning US. Bisa kung saon yung pag-abos negosyo, di yun na magpabitin may gala ng US. Unya, mga ambisyon ang ato ang mga igalang presidente nga iyahang isahan ang Estados Unidos, iyahang isahan si Donald Trump pag-abot sa negotiation. Muna, ngayon ta, kung scammer man ang ato ang presidente sa mga Pilipino, na isahan siya, na scam siya ni Donald Trump. Now, sa ako lang na-mention kaganiha, tanawa na good. Ang ato may galang produkto nga sapatos sa Marikina, usana sa pinakakuyaw mga igala, pinaka-the best sa tibuok kalibutan, ang Marikina shoes. Diha nangumpra ang US. Ang gihimo sa US, ilahang gitapalan ang Marikina, Philippines. Made in Marikina, Philippines nga sapatos. Gitapalan og US. Palit po taon ang Pilipino nga hilig og imported, tati lagi. Karon nadugay, naman yun ay wear and tear ang sapatos. Nalangkat ang sole. Pagkalangkat, dito na nakita mga higala nga Marikina shoes di ay iyang napalit sa US. It was a mixed emotion. Nakaka-proud kasi made in the Philippines. Pero, naglagot po siya kay nailad siya, kay gatuo siya nga American made pero Philippine made na di ay. Gikan na di ay sa iyahang homeland. Diba? Maupo na ang gihimo karon sa US sa ilahang mga nagkadaiyang brand nga ginapahimo sa China. Pag-abot sa US, ilahan na lang ng i-finalize dito, tatakan nag-made in US or US standard, US size. Di ba? US standard. Ano ilahang gihimo? So, walay rason mga kaigsuunan. Nga mo ingon si Trump, nga di na nagustuhan ng Pilipinas
wa na ayo Pilipinas, why ayo ang previous administration ni Duterte tungod kay nakig-alayon sa China. Wala man tay pakig-alayon sa China pertaining to armaments mga higala and national security cooperation. Ang ato ang tie sa China is more on business. Wala ninyo si Trump. Dili ta manghilabot ana og mo divert sila sa ilahang traditional nga mga allies for as long as it is business. It is within their national policy. Wala tay mahimo ina. Ha? Pero ang mga media, mga higala, aning administrasyon nga mga binayrang dagko, ang ipalupok, naglagot si Trump sa Duterte administration kay nakig-alayon sa media. Ginausab mga higala ang istorya. Di ba? Tataw ang istorya ni Trump. Kung musimang ang Pilipinas, ang gobyerno sa Pilipinas, sa ilahang naandan nga alay, which is ang US, wala man tayo problema din na for as long as it is business. Because we have the so-called agreement or pact with US mga higala as far as national security is concerned. Business probably, naapod. Pero ang atoa sa China mga higala, pure business. Sila manggani, US manggani, nakig-alayon manggani sa China, sa negosyo, mga US brand dito gipahimo sa China. O sa may gahom sa US aron pugnan ang Pilipinas nga mosundog sa ilaha nga makig-alayon pod sa natal sa patigayon ngadto sa China or economic alignment with China. Ha? Nga independent man ta. We are self-reliant, independent country. Oh, we have our own national policy. And we adhere that no man is an island. Nga kita po, dili ta pwede nga kita-kita lang, kinahanglan na atay cooperation towards other nations so that we can survive. Unya karon ang mga media, mga higala, ani nga administrasyon mingon nga, suko kayo si Trump sa previous administration ni Digong. Ang ingon ni Trump, iyang girefer, wa man siya mingog Digong o sa diha Duterte administration. Ang iyang ginapasabot de ato ang previous administration ni Biden. Because during Duterte administration, kajutra sila nagkaabot kay nailisdan si Trump ni Biden. Sa dihang nabalik na si Trump, wala na po si Digong. But Digong is a supporter of Trump. Dili siya kay Biden, kay Trump siya. Mao nang believe si Trump kang Digong. Ngunang amigo sila. Ngunay klaro din ang istorya. Karon, ginatuis mga higalas, medyas Malacañang, ang istorya. Nakatulong istorya ni Trump, nawa siya ganay sa previous administration, kang Digong no to, si Digong no ang iyang bot pasabot. Dili, si Biden ang iyang bot pasabot. Na, wala ko pakialaman ng previous administration. Oo. Karon, naklaro na, tungod sa succeeding statement ni Trump, nga niingon siya, nga kung musimang ang Pilipinas sa iyang traditional nga mga allies like US, walay problema. Because that is part of the Philippine national policy mga kaigsuunan. So, US gani, nakig-alayon, may gala. Economic alignment with China. Unya kita, equal footing man ta sa US, we are independent. We are not beholding mga kaigsuunan sa Estados Unidos. Although Estados Unidos is a superpower, pero dili man ta beholden because we are an independent state. We are not a state of America, mga higala. So kung makig-alayon ta, makig-align ta sa ekonomiya sa China, walay magbuot sa tuwa. Di ba? Nga kansa mao karoy nagapanghitabo. Mamalit ang mga politiko og t-shirt, mga tila panahon sa piniliay, panahon sa kampanya ato sa China. Magpahimog mga bowlers, mga stickers adto sa China. Ang mga negosyante, mga kontraktor mamalit og heavy equipments adto sa China. Ha? Mga
factories din na sa ilahang mga gamit, mga higala, mga makinarya, sugubanta, adto sa China. Mamalit og mga elevator, escalator, o kung sa pa na din ang wukalitor, adto sa China. Tungkol kay ang mentalidad sa negosyante, kung asa makabarato mga higala, adto na sila. Because ang expenses is always ihumps mga kaigsuunan sa ilahang operation and ultimately sa ilahang may galang profit. Di ba? Sa ato ang accounting, gross less expense equals net. So kung dako ang imuhang expenses kay mahal ang imuhang pagpamalit, mahal ang presyo sa imong pagpamalit, anang imuhang mga expenses nimo, mo gamay ang imuhang ganansya. Kisa may negosyante dili gustong dakong ganansya, be? Sige daw, istoryahe ko. Ay nako, tanang negosyante gusto makaganansya dako. Ang gusto sa negosyante gamay kapital, dakog ginansya, paspas ang trabaho. Mauna ang mentalidad sa negosyante. Ha? So karon, kung ang China maka-offer ana mga higala sa mga Pilipinong negosyante, nganong i-prohibit ka man sa US? Ha? Tungod kay kita independent ta. Nagnegosyo po ta. Equal footing ta sa US. So no one can stop us. Kung ato nang ipursu mga higala ang ato ang business alignment with US. Ang dili maayo kung i-surrender nato ang atong soberenya ngadto mga higala sa China. Sama sa naitabuan ng Scarborough Shoal nga gibaligya, giahintihan mga higala ni Trililing atol sa administrasyon ni Pinoy. Unya ang reclamation dito pag yung gipakuha ni Trililing mga higala, dito dapita sa asa ba dapita na Pampanga, Sambales. Dito nanguha mga higala og pangtapal din sa Scarborough Shoal ang mga Chinese nga gibaligyaan ni Trililing mga kaigsuunan atol kang Pinoy. Mo na revelation ni Enrile. Mo na revelation ni Enrile. Si Enrile mismo na istorya nga kanang Scarborough Shoal gibaligya ng Trillanes atol sa Pinoy administration. Kana mo'y dili pwede. Tungod kay ang soberenya mga higala is beyond the commerce of man. Dili pwede na nato siya ibalik. Dili na nato siya pwede nga negosyohon mga kaigsuunan because that is only intended for the Filipino people. Exclusive for the Filipino people. Ang ato ang teritoryo og soberenya mga kaigsuunan gibaligyaan ng Scarborough Shoal. Mo na, nagkalitsi-litsi na, mo na nakapenetrate pag-ayo ang China din na sa West Philippine Sea. Trabaho na ni Trililing. Karon ang ipasanginlan ang Duterte administration. Ang Duterte administration, ingon lang, dili na makig-away sa China. Makig-amigo mi because of economic alignment. Kaya naidaghan sila nga ma-offer sa mga Pilipino nga kaayuhan as far as product is concerned. Barato, affordable. Di man ni makapamalit anang mahal kayo nga mga produkto. Dili rami sa affordable. China ang makahatag sa mua. Taiwan, probably, pero mahal na po ang Taiwan sa pagkakaroon. Not even Japan. Mahal ang Japan, mga higala. Now, kung ang issue is quality, now, it is incumbent upon the businessman and the consumer to patronize. Kung kabalo naman sila, kung barato, less quality gina. Di ba? Pero maldito man ang mga Pilipino, mupalit og barato, kahuman i-upgrade, ang iyang quality, good quality na. Kay very innovative mga higala ang mga Pilipino. Mauna nga na ang mga higala business and economic alignment ang Duterte administration with China. Pero nabay ebidensya mga higala nga moingon sila nga nakiga-alayo na gyud nibiya na sa US ang kining Duterte administration during Duterte administration ng Pilipinas. Nabay mga ebidensya. Wala man ta. Bisa na lang mahigalag kanang moingon ta nga deal with China for our kanang national security issues ato. Wala eh. More on economic and business side lang mga kaigsuunan. Ang ato ang na-negotiate aning issue sa seguridad, US
mga silingang lugar like Malaysia, Indonesia, Vietnam, no? Maura na inaatay mga agreement sa ilahang mga higala, pero wala tay agreement sa US as far as national security is concerned during Duterte administration. In contrast sa mga ginaklaim mga higala aning present administration. Kay lagi, wala ing trabaho mga higala, kining mga binayrang media aning present administration, kuyog sa ilahang mga opisyalis, na mao ang pagtabon sa walay na himuan. Walay na himuan. Muni worst nga pagkaistorya. Ha? Walay na himo, tabunan. O sa pagtabon anang walay na himo? Dapat na himo, unya, tabunan. Pero this is unique. Ha? Ang gitabunan mga higala, ang way na himo. Oh. Di ba kasagarang tabunan na to, kana mang hinimuan. No? Gitabunan ang hinimuan. Pero kani karon unique ni nga administrasyon. Gitabunan ang way na himo mga higala. Oh. Uy, di mangyapon. Ha? Haron dili mapangka mga kaigsunan nga way na himo ang gobyerno tabunan sa mga isyo, sumbagay sa Araneta, sumbagay ni Mayor Baste og ni Torre, impeachment, kani mga higalang tarif nga makabenepisyo kuno ang mga Pilipino, pero dili man di ay. Muna pang tabon sa isyo mga kaigsuunan nga giatubang ni ining present administration. Aron dili mapangka sa mga tao nga walay gihimo. Oh? Tabunan nimo nang walay gihimo pag imo nang ukban, wala gyud. Wala gyud in town. Kaluoy Ginoo. Maunay ilahang gikabalak-an ug makabalo ang mga tao nga nahurot og gasto ang kwarta gikan sa kaban sa gobyerno nga wala gyud intay na himo. Pila ka tuig, kada tuig nagapagawas og trilyones nga pundo mga higalas tambalos-los. Karon, upat na niyang katuig sigig pagawas og trilyones nga pundo gikan sa kaban sa gobyerno, pero wala mga higalay na himo nga kaayuhan, improvement. Ang barometro manggod sa kaayuhan is improvement sa kinabuhi o panginabuhian sa katawhan. Mao na siya barometro mga higala. Sukdanan. No? Karon, naabay mga tao makasulti nga okay kaayo meron. Suka na Presidente Bongbong Marcos, okay na kaayo mi. Naabay ordinaryong Pilipino makaistorya na. Siguro wala yun. Ang makaistorya na maigala, kadturang nakapahimulos nga pariha pod nila nga mga kurakot sa pundo. Nakabahin sa ilahang gipang kurakot nga pundo gikan sa ato ang panudlanan. That's an honest to goodness mga higala nga analysis. Ma'am Bingtan, again, good morning din na. Og sa mga Oroyan family, diha sa may puan nga tundakbayan sa Davao. Mamo Barcelona, mayong buntag nimo din na inahan. Hapit na gyud ang imuhang adlaw na tawhan, dungag na pod ang imong edad. Pero ang imuhang pagka-citizen, duwa lang gyud gihapon na. Di na mausab. Ha? Filipino citizen og senior citizen. 37 minutos, human ang alas 8 sa buntag, maunay ato ang may galang atangan karong State of the Nation Address. Unsaon na mga higala pag-istorya ni Pangulong Bongbong Marcos. Unsay iyahan na pong strategy, aron mo tuo ang mga Pilipino sa iyaha. Good morning, Kuya John Burst. Sa mo mga listeners, palihog, shout out, Kuya Kagawad, Arnaldo Albert, o Barangay Mangagoy, Bislig. Narabay gipatay ditong media. Tigpaminaw yun sa programa, diri sa FB. Si paring Noni Peroy din na, good morning. Ma'am Elsa Kyutso, negosyante guna si Trump. Tama. No? Onya ang ato ang presidente mga higala kay bangag man daw ni, di? Dali ra kay negosasyon. Nel Paulinho, good morning din na. Uy, media man ni si Mel Paulinho. Avid listener po ni sa IFM, diri na mga higala sa Love Radio karon nakatutok. Tinuod ba ni Mel? Si Ma'am Maricel Plaza Umawan, good morning dia.
So, issue ni mga higala, nga ilaha karon ginaluto-luto kay mauni ilahang ipalaman sa State of the Nation address. May nang karon pa lang daan nakabalo na mo kung unsay inside story ani mga higalang istoryaha. Unsay naglimi niini, di ba? Ma'am Rosalyn Lagundi, mambuntag nimo din ha, ma'am, no? Dalaga pa ba ni si Ma'am Rosalyn Lagundi? Ha? O minyo na ni? Minyo na ba ka, ma'am? Kay pailaila ka na ko, na ako'y ulitaw, diri nga. Ha, andam og taga na ni. Naanay binuhing duha ka buok pato pamalay. Hinikta na yung pato. Kay mamalay siya, ang problema, ha? Ang problema, wa pa niya makit-i o kinsa ang iyahang pamalayhan. Good morning din ha. Itok maratas. Pa-Joey boy, Josilito, mandi ay ning dako. Edgardo di Parroco, ang bagong naulitaw po din na smulig. Ha? Basa-basa pa yung tao ng pantyon. Ayaw sa kol, kay basa pa ang pantyon ko. Ay, nako. No? Taon-taon, balik tabay ka lang. Manlaman, pipila ka baga, pahinamdom. Issue sa masa. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na may galay, 41 minutos. Ani kalabay, human ang alas 8 sa buntag. Katawa si Ma'am Rosalyn Lagundi. Oo. Unsa ba ni? Hintan pod nako na Sir John. Unsa ning hintan? Hiktan siguro ni? Oo, kanila lagi akong ulitaw lagi. Ha? Naanay duha kapato nga hiktan dito kay pagana daw tog pamalay niya. Ang problema, wa pa man po niya makit-ikin sa iyahang pamalayhan na. Maihaw gina, mahimo ginang sumsuma ng imuhang pato din ha karon. Oh? Doon na magagali 41 minutos again ha. Human ang alas 8 alang ato sa mga estudyante. Basig gilamian mo din nagpaminaw, mga late na hinuon mo katong mga di opisina. No? Palit mo radyo para permita mo dungog o binbaka sa inyong cellphone para updated mo kanunay. No. Now, dito mga igala sa istorya. No, so much ani. Ato paaboton usaon ni nila paghapnig. Ning istorya pag-abot sa karong Hulyo 28 atol sa State of the Nation address. Mars Mara, good morning. John Bers, nahay si Marcos sa palasalig ni Trump. Maotong sige na lang ngisi-ngisi. Sige na lang ngisi-ngisi mga igala burag harian. Ha? Iya pang suguon ang mga Pilipino ngay patigom ang tubig kunos baha. Kay in kaso kunog El Nino magamit na waragod pagkahanggaw ragod mga higala na unsa naman itong presidente oy. Ha? Dili lang mga higala kuan murag mentally kuan namang gyud, murag mentally incapacitated naman ang ato ang kining kuan DJ Sweetheart, no? Ato ang kining unsa ni presidente. Wa naman magkadimaon ni DJ Sweetheart. Oh? Siya kung saan nalang yaw-yaw, masahay. Magka yabag-yabag na mga igala. Wa na yun magkadimaon eh. Ay labo na kung ang desisyon ni mo mag-require man na og mental ability. Di ba? Tanaw ni mo asa kadapita makalimado, asa kadapita madihado ani. Madihado ba nga kung nasod ani? Madihado ba ko ani? Oo, makalyamar ba ta ani? Mental faculty ko na. Unya, tagaan tayo na ng representante mga igala. Sus, Ginoo ko.
Mao gay nagmadugay pa ni mga higala, matod pa ni Gwanson. Inigma kadamata daw niya. No? Nagasige siya kuna-una nga unta eleksyon na 2028 na. Kaya wa na gyud kapaingnan ni mga higala ang ato ang gobyerno. Now, direta sa istorya, aning political legal expert may galang si Romulo Macalintal. Nga ang asawa ni Tambaloslos nga si Ida Romualdez mulingkod na pod mga higala sa Kongres. Ingon si Macalintal, bawal na kay ingon ang ato ang batakang balaod nga 3 successive term lang ang congressman. Si Ida, na congressman na sa Leyte, 2016 to 2018. Karon, nahimo siyang nominee, congressman siya sa party list nga tingog, hangtod adto mga igalang May 2025 election. So, 3 terms na siya as congressman. Siguro, ang argumento nila nga, lahi man to, sa Leyte man to, kani karon sa tingog man eh. It could be. Pero ang ingon sa batakang balaod, basic. Basic. Murag love radio. O siya ingon, elected to the same position. Ang imong pagka-congressman sa Leyte, pareho ba na sa imuhang pagka-congressman ngadto mga higala sa tingog party list? Siguro ang ilang argumento, dili. Kaya ako nag-represent ko itong una sa Leyte, niya karon nag-represent ako sa tingog. But ang imong representation to the same venue Congress. So, niyo si Romulo Macalintal sa iyang personal legal opinion. Pwede na i-challenge nga to sa COMELEC. Dili na palingkoron si Ida Romualdez kay nakahuman na siya sa iyang 3 term. Tag 3 years. Naka 9 years na siya sa Congress. Kumudagan siya, dapat dili Congress. Bisan pa og nalahi ang iyahang representahan. But the fact nga naa siya sa Congress, involved siya sa national deliberation, mga national issues, uban nga mga national laws, mga House bill, the same. Mao na contention mga higala ni Macalintal. No? Mao na ang iyahang contention. So, better i-challenge ni ngadto sa COMELEC. Ang COMELEC binayaran ni Tambaloslos, i-challenge ni ngadto sa Supreme Court. Questioning the legality ani mga higalang Ida Romualdez para sa iyang 4th term sa kini mga higalang Kongreso. Kung nilagan siya og mayor, walay problema. Nilagan siya og gobernador, walay problema. Ang problema diri, the same office mga higala, Congress. Congress. Paliharan na sa istorya. First district ka, congressman. Nauman ang imong term, expire na, naka 3 terms ka. Mubalhin ka, magparisto ka dito sa 4th district. Nidaog ka. Pwede ba ka makalingkod? Muingon ka karon imong argumento, 3rd district man to, o 1st district man to, kani 4th district man eh. Pwede ba makalingkod? Dili. Sa contention ni Macalintal. Why? Because Filipino people naghihapon ang imuhang girepresentahan. The same office ang imuhang gisulod. Ang House of Congress. Siguro kung nidagan kang senador, House of Senate, pwede siguro. But kung House of Congress mangyapon ang imuhang gidaganan din, dili pwede. Kay imo nang na-violate ang 3 term rule mga higala sa kining ato ang batakang balaod. Ayan, mauna mga higalay explanasyon ni Romulo Macalintal mga kaigsuunan. Doon na 48 minutos ang nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. Taod-taod, balik tayo, man lamang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo?
Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kailangan pa mag-memorize yan? Basics! Love Radio! Sumbagay ko siguro si Basti ani og si Kuan. Tori daghan naman kay mga nanggawas ng text diri nga okay daw kay sila. Mupalit gyud daw sila mga igalag ticket. Ay, dali 50 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Ato tibawaso ni may galang oras nga nabilin sa ato ang panagtuyo sa programang Issue sa Masa. Nalakbitan ako kaganiha mga bahay ang istorya ni asawa ni Martin Romualdez nga si Yeda Romualdez nga gusto po mulingkod og balik sa Congress sa iyahang ika-4 na nga term. Niingon mga higala ang political analyst nga si Romulo Makalintal dili na pwede. Dapat i-challenge na nga to sa Comelec kung mupabor gihapon ang Comelec ngadto kang Yeda Romualdez kay nabayran siya ni Tambaloslos, i-challenge ang naisgutang issue ngadto sa Supreme Court. Tungod kay si Yeda Romualdez, nahimo ng congressman mga higala sa Leyte, 2016 to 2019. Then, nahimo siya mga higalang congressman sa Tingog 2019 until present. So meaning, 2025, na-expire na siya sa pagka-congressman. Pero probably, ang argumento nila, lahi man to, Leyte man to, congressman kani karon tingog naman ni. Pero di same man gyapon ang imong office nga imong gialagaran. Congressman gyapon. Mo gyud nang na-mention ako, walay kalainan ni sa usa ka congressman nga congressman sa 1st district, kahuman mudagang kag 4th district kay nahuman na ka sa term nimo sa 1st district. Pwede ba na siya? That is a legal issue mga higala. Nga matod ni Makalintal dili na siya pwede. Dapat questiono na si Yeda mga higala ngadto sa Korte Suprema ang validity o constitutionality sa iyahang pagka-nominee sa Tingog Party List. Kaya umana ang iyahang term, naka 9 years na siya. 3 terms na iyahang na-serve sa Congress and therefore dapat mupahuway na siya. Ayan. Now, derita aning istorya may gala sa gitawag na tog impeachment. No? Hangtod karon daghan pagyapong wa maidukar, wa makasabot aning impeachment. Kay gusto nila, kay naa daw sa batakang balaod, mag-convene daw dayon, kay nahuman na mga higala ang Congress og file, na file na din na sa Senado, diretso daw dayog trial. Tama na siya. Sumpay ba? Forthwith. No? Muna giingon mga higala nila nga. Sumpay diretso. No? Pero, na ang mga higalay exception din sa rule. Ang exception din if there is now a pending legal issue
That must be resolved because kung moingon ron mga higala ang Korte Suprema nga walay jurisdiction ang tribunal nga mo himo sa ingon because of this legal impediment. Ha? Usa day mga legal issue dayon. 1 year bar rule, that is one, and ang continuity mga higala kung muaksid ba ang kining nga ato ang mga congressman sa bag-o mga higalang Congress or 28th Congress. So kung moingon ron ang kuan nga dili makaproceed because walay jurisdiction ang tribunal bisag nag-convene na sila. Walay jurisdiction, what will happen to the impeachment? Mag-proceed ka imong pagastuhon ang gobyerno, pagastuhon nimo ang mga Pilipino kay mag-trial-trial ka lang di after all, di man di madayon kay walay jurisdiction. Sa ako nang na-mention mga higala sa makadaghang higayon, nga ang issue nga gi-raise karon sa Supreme Court is the constitutionality and legality mga higala of the jurisdiction. Now, kung morol karon sa Supreme Court nga walay jurisdiction, dili pwede makaproceed. Kay walay jurisdiction mga higala na violate ang 1-year bar rule o unsa ba din ang mga grounds. Karon mag-trial ka din ha. Nag-hire na ka mga higala, nagasto na ang gobyerno ng mga witnesses, mga documents, suguban pa din na. At the expense of Filipino people. No? So, what will happen to that? Kauman, wala man di man pwede. Kaya na man 1-year bar rule. Di ba? Tambaluslos ang resulta. Because the resolution or the decision of the Supreme Court on the issue of constitutionality and legality of the impeachment complaint mga higala, dili impeachment trial, impeachment complaint is condition precedent to the impeachment trial. Kung may Supreme Court wala problema, then trial may proceed. Pero kung may ang Supreme Court, from the very beginning, there is already a violation of the Constitution and therefore null and void an impeachment complaint. How this impeachment court can proceed? So ginatanaw daan, bisan sa mga korte, basic na, tanawon daan nimo ang punuan sa kaso. Diba? Una ka mo kat-kat, tanawon mo lang ni mong punuan sa kaso na pa hinuon ay putyukan hinuon din na patay kagas pinakay. Diba? Tanawon sa nimo ang punuan sa kaso. Una ta maghisgot anang mga bunga o sanga. Imo mang iparihas anang manggabasay nga diretso lang dayo gabas anang punuan mga higala, dili man ingon ana ang impeachment, dili ingon ana ang proseso mga kaigsuunan. Tanawon sa nato ang punuan. Tanawon sa ang punuan kung nanampak ba agad. Nanampak daw ang punuan, Chief Dante. Garay, wala gyud kay imong Paris burag to aman siguro sa langyong kabaybayon na. Lion sa ang punuan kung nanampak ba. Ayta, uwa nanampak. So, nay gusto ipasabot, nga tanaw sa nato. Kung walay legal nga basihan ang impeachment complaint, therefore, we cannot proceed the impeachment trial. Kaya from the very beginning, null and void. That is the so-called condition precedent mga higala. Daghan ang wa makasabot anak. Kaya basta maingon lang dayon, mao na ingon sa Constitution. Once mapile ang impeachment complaint, dapat mag-convene dayon ng mga senador. Karon kay gilangay-langay na nila. Even katong gihimo ni Bato, that was allowed because naa mga higalay Supreme Court ruling ana. No? Nanay kaso ana mga higala. Pwede maka-file og motion at any stage. Basta wa pa sila makasuot og robe. Pero tungod kay nabunyagan na sila may gala nakasuot na robe, dili na siya pwede madawat ang motion. Pero kung wa pa makasuot og robe that time, wa pa maka-convene mga higala as impeachment court ang Senado, pwede mo entertain og motion. Bisan karon, katong pwede mag-motion sila nga i-drop tong impeachment complaint. Bisan karon, pwede sila maka-entertain mga higala. If the rules allows the Senate, the tribunal to entertain
emotion mga kaigsunan. Therefore, they are allowed to decide. O sa may purpose na mag-entertain ka. Di ba? Mag-entertain ang usa ka korte. Nganong sa ato ang rules, allowed sila nga mag-entertain. Ya kauman, dili allowed nga mag-decide. O sa ba na? So, it presupposes nga if they are allowed to entertain emotion mga higala, ilahang pagabutuhan na because they are also allowed to decide. Maunay implication din ha. Taas pa ning hisgutanan may gala ugma po na to ng ipadayon kay medyo nakabsa na punta ha sa oras dinhi sa tuang panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Apan una ta may gala magbulag-bulag karon buntaga nga tuang pulong pamalandong una. Ang gamay nga hulam posibleng maghatag og dakong problema kanato sa unahan. Labi na siguro di mabayaran no kanang hulam nga kwarta, ha? Kung hulam nga gugma, basin pug mag-umido po na pag abot sa panahon. Kailangan pa mag-memorize. Basic. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin manamili taw sa mga kaninyo ning adlaw nga Huwebes ang gapit sa 24 na bulan sa Hulyo 2025. Salamat maayong buntag and keep safe always mga bay. Issue sa Masa uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa.